Andam na ang Camiguin Island nga magpahigayon sa tinuig nga Lanzones Festival karon tuiga. Ang Lanzones nga tinanom sa Camiguin giilang usa sa pinakatamis nga Lanzones sa Pilipinas tungod kay nakatabang sa iyang pagtubo ang volcanic soil ug ang klima sa isla. Sa wala pa mihapak ang pandemya, kada Oktubre ginapahigayon ang maong aktibidad. Apan duha na ka tuig kining wala gihimo nga face to face nga pagsaulog tungod sa hulga sa COVID-19. Matod ni Camiguin Congressman Jordan Jesus Romualdo, nagsugod na sila og istorya kabahin sa pagpahigayon sa Lanzones Festival. Ready naman ta kay as I said 85% fully vaccinated na. Then paspas na kaya itong booster. Ito ako na second booster. Daghan nagtanaw sa akong second booster ba? Second booster na. So okay gid kayo. Okay, ibalik na akong ekonomiya sa probinsya. Sa talaan sa Camiguin Tourism Office, mukabat sa 800,000 ka mga lokal ug international nga turista ang mobisita sa Camiguin matag tuig. Sa pagkakaron, nakatala sila og 500 ka mga turista ang mobisita kada adlaw. Sa kabahay ni Governor Xavier Jesus Romualdo, iyang pakusgan ng serbisyo sa panglawas sa katawhan aron layo sila sa sakit. Tungod kay gusto ni ini nga mobalik na ang kalagsik sa ilang turismo. Ipadayon lugar gyapon nato ang dugay na program na mo lugar sa atin dito. Ang 10-point agenda na ako. Plus one, yun na may COVID. Pero, napog ko'y, susunod napog ko'y very specific commitments dito sa campaign. So, mo to kaganina, kung isa na kapahuon niya, dapat mapumbalik ka na in the next 3 years. For example, sa health. Aron mas makasuroy ang mga bisita, ang kadalanan iausab daw iplastar aron mas masayon og luwas ang pagbiyahe sulod sa isla. Tourism is the key lugar yun sa yung mga central na drive sa economy. So, we've seen nagyun sa nato pagdala ni Gov JJ sa COVID na safe tayo. So that's a good launching pad for opening up further ang tourism. So we can expect this year mabalik na tong atong mga events sa tourism like the Lanzones Festival. Matod ni Congressman Romualdo, 85% na sa mga residente sa isla ang nabakunahan na og nakakuha na sa booster shots. Kung gusto ka moadto sa isla sa Camiguin, manukad ka sa Balingwan Port sa Misamis Oriental, sakay sa Roro ug mukabat sa usa ka oras ug tunga ang biyahe aron maabot nimo ang isla sa Camiguin. Arat na! Bobby Lags, Newsline Philippines. Stay safe.